Ani na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Pipila ka pasahero sa usa ka barko nga naglawig gikan Basilan padulong Zamboanga City nangalisang tungod sa kadagko sa balod. Samtang passenger boat nasangyad sa baybayon sa Zamboanga City gumikan sa dagkong balod. Siyam ka bulang buntis nakabsan sa kinabuhi human nadat-ugan sa natumbang punuan sa lubi sa Malita, Davao Occidental. Sospek sa pagpangawat og mga motor sa Davao City, arestado. Upat ka mga kinawat nga motor na recover. Bagong labaw sa Davao City Police Office, dunay bahad sa mga dunay illegal nga binuhatan. Mas malinaong Davao City, gisiguro. Pipila ka balay ug gambalay na danyos human gihapak og kusog nga hangin ang barangay Indahag sa Cagayan de Oro City.